Ako si Marlon, ginaingon. Naluoy ko nimo mao nga nakat-on ko sa paghigugma nimo. Apan biyaan ti ka, kay di na kita angay sa usag-usa. Morning nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. O, unsa, mo-leave kag ka semana sa imong trabaho dong kay muuli ka sa inyong probinsya? O day, nasakit man gud sa nanay day. Nanawag na ko sa tatay gahapon. Nagsige ko ng pangita na ko sa nanay. Kun mao na, largahin na uy. Basig grabe na ang sakit sa imong nanay. Basig kalit nang mawa sa kalibutan nga di na mo magkita simba ko lang. Ang 50 kapin pa manunta na sa nanay day, uy. Di pa ba yan na tanto tiguang, pero nasakit lang gid siya. Taas ko na ang sugar. Mao pa, kano sa man ka malarga? Sunod adlaw na day. Humanaman ko pananggid sa akong labaw. O dad unta-unta ka pero do na magutay gamay nga anak gud. Nya o man say makabantay sa tong bahay. Nisiaw ra ba ng mga akyat bahay ron sa tong dapit? Mausa. Lisod na uy nga, inigulit nato hurot na og kawat ang tanan natong mga butang. Mao. Sige day, ako na lay mo larga. Karong sunod adlaw na ko mo larga day sa among probinsya. Adto na ko day ha. Sige, sige. Kisa ko bi. Sige dong, amping dito ha. Oh, day ikaw sada. Amping dinhi. Gakos ako bi. Balik-balik, uy. Mingaon ko nim day. Mingaon Basta ini sa uli na ko ha. tingin mo. Kubati tagbayo ha. Oo ba? Panak pa'y atrasan ako. Sige na, makasakay dayon ka sa bus. Oh, sige. Adto na ko day. Para bay, manaog ko bay. Konduktor, manaog ko. Oh, para bay. Dili manaog. Oh, lugar na. Okay, pagi ako, palihog. Agi lang ko. Okay. Oh, Karga! sa among probinsya. Gaya na ako nga ikabalik din sa among probinsya. Ay, nungdod lang ko sa akong uyab din nida. Kumusta naman ka to si Jilay, no? Pila nakabuka ang iyang anak adto. Ay, Ay, kainom ka na si mong tambal, eh? ay humanadong. Nakatuman ako sa kong tambal sa diabetes. Ingon man sa kong high blood. Ya, ang saman. Okay na ang pamati mo si mong lawas? Ha? Kwarto ta? Ah, Lami agad, eh. ah, Dugayan na kung wakakuan day. Tanong kwarto ta, baby. pito Tanado? taon. Oh, kadongog kage. Sige Ko. mo, inugtambal niya, wagi pa. Ay, nataon paghuna-huna ng butanga, dro. Ah. Tiguang na ta, dro. Ay, madapa, oy. Saba di ay kawil-kawil naman lang gaya na. Sabay ko. Masakit to na taon ko dong. Maugid na ay makasamot sa akong kaluya. Kung imo pa kong jerjeron. Tiguang na taon daw. Ay, lamian na bagid unta, oy. Oh, okay, so... Uy, Tinog ron ni Marlon nga tong anak. Ni ana siya dong. tuod mo. Ay, mayo kay niya na siya. Dong Marlon! Sud, dong! Sud!
Sudri dong, ito na ng pultahan dong. Wa man natrangkahe dong. Sudri Marlon oy. Salamat Dong! taon kay na si Marlon. Gimingaw na kay Kus bugtong tang anak nga tuan na magpuyo sa syudad. Dong Marlon! Dong! Dali dong! So dali dong! So dong, kagiupos mama mo. Nak. Mao nanay, taas kayo ng 500 kapin imong sugar oy. Inom tambal nay ha? Naway dagang dahon din sa siripinte. O pag inuman na kay pait kay na. Siripinti. Serpentina may akong nailhan ng mga Serpentina dahon-dahon mo, din man. ha. Parehara na. Siripinte o serpentina. Ay. Mauram siguro nay serpentina din ha. Tambal ba di? Ako bitaw na siyang, ako bitaw na siyang gilagaan dong. Gilagaan ko ng dahon ng siripinting imong ingon. Ay. Serpente ba oray ninyo Gibugwak man niya dong, kay pait ko nun ng siripinti. Pait man gyud na siya. Oh, lagi. Tambal gyud ay na dong. Mas maayo nga mo inom ka nanay kay muus-us gyud ang imong sugar ana. Ay, sige nak. Ang kanila Pero ba ni mo? ayaw Ay, na day. og biyae dong ha. Ay, do. Istar una din hi og pipila ka adlaw. Ay pagbiyagi dong ha. Ang kanira ba ni mong uyab dong no? Oh, Si Jilay ba? Hagbay ra ba yan nga napaabot ni mo dong? Hagbay ra pero sa nabiyuda. uy, Og nagsigi siya og pangita ni mo dong. usa? Nagsigig pangitan ako si Jilay. Oy, matod niya ay. Besa na minyo na siya o niya nabiyuda na. Ikaw man lang gyapon iyang gimahal og gigugma dong. Na, mapo na yung sulti na ako, nak. Still, Naigugma pa kuno siya ni mo hangtod karon. Unsa? Mao na baylo na eh. Sa buutan tong yang bana no pero wag gyud siya makatuon taos pagmahali ni. Kuno pa lang siya lugosa siyang bana, nyan mabdos, di gyud siya pakasal ato ba? Oo ba? Oy, yun na bay. Ano sa may namatyan ni Digoy day bay ha? Ano sakit sa inom? Sige mag inom og tuba, nya og tuba, masuka man na to si mong atay, di nahipa. Mao ba? Biyuda na day siya bay. Ang tinuod bay no, mahal pa bay anak ko na siya bay. Pero saon nga, di man gyud kami ang alang sa usag bay. Di gyud bay. Bay lito. Unsa? Lito, sige na please. Ing na si Marlon nga, magkita mi, bisag makausal lang. Tungod kay love, paghihapon ako si hangtod karon. Tilan. Ano adto ang tao ka na ay? Asa di ay ko. Kita'y gatubang nga adto kaniya bida sa nimo ay sakitan sa tana. Pero sige lang. Sabi nimo hasta siya sa sulti mo siya nga. Pagbati pag no siya nimo. Pero minyo naman sa siya. May asawa naman sa siya di lang. Gimingaw na kay ko niyalit. Gusto ko siya nga magakos o mahagkan pagbalik. Busa maluoy ka lito. Ing na si Marlon nga makita mi please. Sige na lito. Mao na bay. Lon, kita ko na sila nimo. Bay, mapauli naman ko sunod adlaw bay. Ug, wala ko'y kasiguruan bay kung mabalik pa ba ko din eh. Kay si nanay ug tatay, ako naman silang padtuon syudad. Aron adto na sila tipon og puyo nako. Mao ba? Hmm. Oh, sige, sige. Ato lang siya sila. Ato lang kadiyot.
Marlon, Wa ko Marlon, magtuo tala. nga may tabo ni nato. Kimingaw na sa kay ko ni mo, Chile. Basta ko, Marlon. Okay, sige pa. Oh, Chile. Marlon. Chile. Ah, Tingnan ko ka. Marlon. Labit kay Chile. Mabalik ka na gid ay sa syudad. Oday, kay doon ako yung asawa ug anak nga nagpaabot na ako dito. Kalmahagod ni mo, no? Marara kag way gipilin diri. Silay, Mahal ko ni mo, di ba? Biyaing imong pamilya. Kitang magtipon. Kita, Marlon. July, mahal sa ka. Apan dunay akong asawag anak nga mas labaw nga nagkinahanglan ako. Usa, pasaylo ako nga biyaan ta ka. Adyos, July. O gikan ka ron. Di naging ko mubalik pa din eh. Aron dili ko na ikaw makita pa. Adyos, mahal ko. Mahal ko pa si July kay siya ang una kong hinigugma. Apan, may asawa na ko ganak. Nga mas labaw pa nga nagkinanglan ako. Mao nga gibiyaan ako siya. Ug wa na gyud ko nagpakita pa niya balik. Mga ito mga kasama, ang kaagi ni Marlon, dinining tulumanon. What's the style? Wa na gyud magpakita og balik style. Kini mga suglanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.